Hello guys. Good morning. Another day. For today's vlog guys. Dire lang ta sa amo ang balay. Panday-panday. Di tingali ni kapamista ron guys kay gaadyo man sa ring poste gabok naman pulihan na po ni si kahoy biburon ato sa kalma guys kadadagang pakal ron daghag pesta ron basta aring Mayo aring Bohol alos kada adlaw na piyesta daghang kaon ron an sa bunay mo hang kuan ding radio tut daghanang kuan inloonon daghanang gunahon na pod. Kaya mo pa ng sementoon ding. Pira ka kakuan ding. Lima. Kuha ito na imuhang kuan. Imuhang sana. Yanigong. Mabawra. Buwang pa. Di pa na maligon. Maso kay ni undang na kuan kuan. Yakso ng pagtalit Sani ba ning panahon na mo uwan mo. Init. Makasakit sa ulo. Mau deh pokok pandai-pandai deng. Murah deh kaguan. Bisa makakat deng. Pandai. Abi na i-train ka ni kuan. Sindo. Kung indrong. Jakab. Mo pa na ipait ding na og kahoy ni atat sana di kay ini kagabok kuan pod. Ingana ra dedeng. Mura dapat mana. Kinahanglan kag-assist na deng. Wala ni uwan na po ding undang na po karon na modelo pressure na ibagjo model lain ang panahon na maday bagyo maabot ding so kung kani ko nung idang giagian karon og mao gihapon ang dili mausab maigo kuno taning Bohol banto kay laig panahon na sigrag uwan init.
Uwan init pista sa langit. Maudi ay ka na maday usod nga bagyo. Maday lain na panahon. Sige lang. Sige lang, og laing panahon. Para asa pa nagrabas din. Para asa pa nagrabas. Para muligan. Sum. Ala. Uwa na. May uwa na din. Wala inog ka na. Ipalit ra mag-uwan. Kuhan guys, di kakapamista na. Ana, di tagapamista ron. Kakakuhag kubag o uso ko bang bring house karon. Ni uwan na pod. Ani ba ne? Namaot na po panahon. Ako pamista ani Ming. Black coffee. Ala, ni kasud ang uwan. Kasud mag-uwan, Ming. Mo tas kape ay. Miming, may uwan naman. Wah na, Ming. O, init lagi na doon. Deng, basta ra ba mauwan, Deng, kay wala ba yung musakag? Kaya na may uwan. Nagakuha no, mga pagkaguan-uwan. Uwan-uwan, ani. Di madadyon, kay samot na ari, lapo. di kasaka. Ready na ba kay panawa kay radyo? Kay manha me. Lunch time. Unda mag-uwan. Yes. Papamistahan ka dyan dito ani ron. AM. Man na jod. Man na piskay na. Man na ding agi mong gate. Piskay man day ding. Mura mo ni pugag master. Ato bang sa ding gay picturean.